Hayig soon, maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity nga makashare ko sa pulong sa Ginoo sa imuha karon. And ang akong i-share sa imuha karon makita sa Job chapter 8 verse 7. Ana siya nga walay bili ang bahandi nga nawala kanimo kung itandi sa ihatag sa Dios kanimo para atong masabtan ang pulong sa Ginoo. Ana siya sa English translation nga makita po sa Job chapter 8 verse 7. Ana siya, and though you started with little, you will end with much. So ngingana no ang giingon sa pulong sa Ginoo nga ana siya nga nagsugod ta sa kanang pinaka gamay or pinakamubo but sa nakahumanta sa kanang pinaka dako much. And sa nga scriptures about ni siya sa kanang life ni Job. As we know nga ang life ni Job gisulayan ang iyang kanang pagtuo sa Ginoo, and tungod sa pagsulay sa kanang pagtuo ni Job sa Ginoo gikasilagan siya sa iyang kanang asawa and even nga mga friends, no? And kini nga scriptures naga-describe about siya sa kanang wealth, no? About ni siya sa kanang kabtangan ni Job nga naatay kanang matun-an. Ana siya walay bili ang bahandi nga nawala kanimo kung itandi sa ihatag sa Dios kanimo. In short, sa walay bili, no? Kumbaga kini nga scriptures gipa-feel sa kanang mga barkada ni Job or kanang mga amigo ni Job kang Job, no? About sa mga kanang kabtangan ni Job nga nawala sa iyaha. It because sa pagsulay nga naagya ni Job tanan-tanan nga nawala sa iyaha. And dito na mosulod ang kanang mga panultihon, no? Kanang mga conversation between Job and his friends, kanang mga higala ni Job. And kini nga scriptures naga-describe about sa kanang wealth nga nawala kang Job. Ana si Bildad, no, nga taga Suwa nga walay bili ang mga bahandi nga nawala sa imuha compare, no, sa mga ginahatag sa Ginoo sa imuha. And unsa man ang atong pwede nga matun-an sa nginganing nga scriptures about pud ni siya sa kanang atong kinabuhi, no? Walay bili ang mga bahandi nga nawala pud sa atoa. Unsa man ang mga bahandi nga nawala sa atoa usahay or kanang mga permanent nga nawala sa atoa. Maybe ang atong mga ginagamit sa matag adlaw cellphone nga nawala sa atoa. But kini nga scriptures ana siya nga kung itandi sa ginahatag sa Ginoo kanimo, no? Kung sa itandi nga ginahatag sa Ginoo sa atua, which is ang kanang nga gina-prepare nga ginahatag sa Ginoo sa atua, unsa man ni siya bot bud ni siya sa kanang mga ginahatag sa Ginoo sa atua. Although na may mga nawala sa atuang kinabuhi like kanang mga cellphone or mga bagay-bagay, but mag-expect ta unsa gina-restore pod sa Ginoo ang mga nawala sa atua with unsa sa sama sa kanang English version nga ginabasa sa ako much bililhon or mas sobra pa nga kanang ginahatag niya sa atua. So ngingana ang kanang pagkamaayo sa Ginoo and sa life ni Job nga pwede nato matun-an. Although na may mga nawala sa ato nga mga bahandi or mga bagay-bagay, but mag-expect ta ang kanang restoration sa Ginoo unsa
much dako kaayo